Sa Kapitolyo, dugangan og dili mo menos unom ka mga security cameras ang Capitol grounds sugod-sunod buwan aron ligunon ang seguridad sa maong dapit. Ang itawag nga security cameras adunay katakos pag-monitor sa tibuok palibot diin kini imontar tungod kay makatuyok kini og 360 degrees. Apan dili lang ang seguridad sa Cebu Provincial Capital mo ibantayan ni ining CCTV cameras kundi lakip na usab ang mga empleyado sa Kapitolyo nga magpabadlong. Si Governor Junjun Davide miuyon sa mga plano nga gipresentar kaniya kaganina. Sa City Hall, nagpabilin nga nagunang problema sa dakbayan sa Sugbo ang kwarta nga gamiton aron ayuhon ang drainage system sa syudad. Andrea Patenia, Suginlini. Sud na sa pipila ka semana kanunay nga nagpahimangno ang mga opisyales sa Cebu City Hall sa mga mulupyo daplin sa mga sapa sa pagsunod sa 3-meter easement zone. Kini ang balaod nga nagdili sa pagpuyo usod sa 3 metros gikan sa daplin sa sapa. Apan karong adlaw na diskubrehan sa mga sakop sa Project Reds kun Reduced Danger Zones nga ang kagamhanan sa syudad maora say usa sa mga violators niini. Nasayran nga sa luna sa City Hall dinhi sa may North Reclamation Area, gitugutan ra usab sa syudad ang pagtukod niini. Plano karon ni Reds Chairperson Joey Daluz nga unang i-implementar ang 3-meter easement zone sa maong luna aron mahimong ehemplo sa publiko. We will start our project there, no, to show to the people nga we are really serious and then makita nila nga model kani. Si Daluz nga bag-o lang miabot gikan sa Japan, buot nga mosunod sa modelo sa mga sapa sa Yokohama. Gawa sa 5-meter easement niini, butangan pagyud kini og daan, usa patukuran ug usa ka establisamento. Target nila nga una kining maimplementar sa city-owned lot sa NRA, mao nga makig-coordinate sila sa dakbayan sa Mandaue aron pagpatuman sa plano. Masibog gyud ang Cebu City Abattoir ug ibalhin sab sa bukid ang Cebu City Nursery nga di nga ibutang sa maong dapit. Gawas niini, plano sab ang pagbutang og mga storm pipe sa syudad aron pagmenos sa insidente sa pagbaha. Apan giangko ni Daluz nga magkinahanglan gyud kini og dako-dako nga budget. Ang ilang mga storm pipes is 60 meters below. Now, guys tala, no? Ang ilang mga storm pipes, no? 60 meters below. Kaya napa may ilang mga subway, napa ilang mga kuan. So, ang ilang storm pipes is very loud. Ako akong suggestion is 30 meters lang din ang atong mga storm pipes. No? Maybe 30 meters will do. Gikatagbo sab ni Cebu City Mayor Michael Rama ang mga kadagkuan sa MCWD, DENR, Mines and Geosciences Bureau ug laing disaster response agencies aron mangayog update sa kahimtang sa Buhisan Dam ug River. Gimando na sa mayor ang pagpa-relocate sa mga residente nga namuyo sa critical area sa Buhisan ug ang pagpadisilt sa dam aron malikayan na ang pag-awas niini matag bunok sa kusog nga uwan. Matud pa, iyan ang gipahimo balik nga prioridad ang pagpalapad sa mga daan sa Buhisan aron makaagi ang desilting equipment human gikan sila sa konseho ang iyang budget proposal kaniadto. I already put the Buhisan widening, but sad to say at the time when I put it in my budget, that was not taken as a priority. Now I would like to have that in all of these priorities that I have from a 3.5 billion, 500 million na may ilang i-approve. And I'm still having it in my whiteboard at my house. Dugang niya kinahanglang 24 hours on standby ang mga disaster response team sa City Hall tungod sa tropical storm nga labuyo. Aduna pud kini gibilin nga mga pahimangno ngadto sa publiko. First thing is we should have all the priests and the churches have masses, because masses inani nga hangin tuwa dito. I can just imagine sa kaklase ng hangin dito. So this is not going to be taken lightly. Kadua, because I'm going to check with our mga like Dave Santillana, si Marati, and the disaster group. Where are we in preparing for this? Andrea Patenia, News 5. Dito sa Buluon, duha ka lalaki nga gitawong missing niadtong Sabado ang nakitang patay nga naglutaw sa kadagatan sa maong lungsod kagahapon. Ang duha giingong naanod sa baha diyang nanakop sila og uwang sa sapa sa barangay Lower Biseril. Nailhan ang mga biktima nga sila si Nelson Fuentes, 36 anyos, Ulitao, ug Alvin Sisanti, 42 anyos, Minyo, pulos taga Sitio Lower Danao sa maong barangay. Matod sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, posibleng wala makabantay ang duha ka mga biktima sa diyang nibuto ang dakong bulog sa tubig gikan sa bukid.
Gisugdan karong adlaw sa Election Registration Board ang hearing alang sa pag-approve sa mga application sa nagparehistro alang sa barangay ug SK elections. Ang ERB hearing sa COMELEC Cebu City North District ginangkuban ni Election Officer Attorney Marshall Sarno, Department of Education Cebu City Superintendent Rhea Mar Angtud ug Cebu City Civil Registrar Evangeline Abatayo. Usara ka reklamo ang nadawat sa COMELEC Cebu City North District nga iya kang tarian barangay Captain Jeremiah Nunez batok sa transfer of registration ni Val Santiago ngadto sa Parian. Sumala sa reklamo ni Cap, sakop sa barangay Tinago ang address ni Santiago. Apan matud ni Sarno, wala nila padad-i og summons si Santiago tungod kay wala ni bayad og 100 pesos nga summons fee og laing 50 pesos nga service fee si Nunez. Gipadad-an sab si Sarno og kopya sa kaso nga gisangat ni Santiago sa Municipal Trial Court batok sa dulan 200 ka mga transferees nga gingong gipabalhin sa kampo ni Nunez gikan sa laing-laing mga lungsod sa lalawigan sa Subo. Inoon giklaro ni Sarno nga makahukom gyapon sila sa duha ka mga kaso sa prinsipyong motu proprio. Gihatagan og 5 ka adlaw ang tanang ERB sa pagpahigayon sa ilang hearing. Sunod semana gipaabot nga aduna na sila resulta niini. Base sa resulta sa ERB mahimo pang musang-at og petition for inclusion o exclusion ang publiko at ubangan sa Municipal Trial Court. There is a decision, pwede sila maka-file of inclusion or exclusion proceeding. Inclusion, ang iyong deadline is August 28. Ang exclusion is August 30. So, di nga pasabot nga, o wala sila ng file there, di na po sila kabiles dito sa korte. Dead on the spot ang usa ka ex-convict human kini pusili kagahapon samtang laing lalaki ang nabiktima usab sa pagpamusil sa duha ka sunod-sunod nga shooting incident sa syudad sa Subo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Unang gialarma ang pagpamusil sa lalaking giilang nga si Renante Tito, 32 anyos. Naabtan pa sa News 5 nga gitabang sa staff sa Cebu City Medical Center sa pagpasakay sa ambulansya si Tito aron ibalhin sa pribadong tambalanan human kini napusilan sa Mayliog. Gipusil ang biktima pasado alas 3 sa hapon dinhi sa sitio Callejon, Barangay Labangon. Kami namintal sa mga rin nga wa may kabaw nga unsay sitwasyon diha ba. Ang amo na lang nadunggan ibuto na. Mao to akong nakitaan. Naay ipagbuto diha mo to nay nahagba. Matod sa inisyal nga detalyeng natala sa kapulisan, ang kaduwa sa biktima sa Tongits maura sa suspect sa krimen. Gikanto nagduwag kanang baraha Tongits nga naglalis nila dito. Mo to mikusil sa supisado. So naglalis siya sa kaduwa. Naglalis sila kay murag peligro sila tong suspect. Pipila ka minuto ang milabay, laing insidente na sab sa pagpamusil ang nahitabo dinhi sa may barangay Dulho Fatima. Dead on the spot ang biktima nga si Renato Lauron, usa ka ex-convict. Base sa usa ka release form nga nakitaan sa pitaka niini, nasayran nga bag-uhay lang nga nakagawa sa bilangguan si Lauron. Kinihuman makumbikto niadtong Pebrero 2006 sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro tungod sa pagpangawat ug pagkupot og ginadiling drogas. Niadtong April 26 gipagawas na sa prisuhan si Lauron. Apan bisan pa man og sa sitio Ponce 2, Barangay Careta ang nakabutang nga address ni ini sa iyang release form, giingong dinhi naubos sa taytayan sa Barangay Dulho Fatima nagpuyo si Lauron. Napagan naman siya sa Hawaii Papa na ko ba? Kaway Papa na ko ba? Kining biktima naglingkod-lingkod ni may bridge. Tubo sa bridge nga gipusilan ning suspitsado. Kining laylay. Nakadagan siya mo ning natumba niya. Gusto magpusil. Motibo daw, sir. Murag nana sila patraso to kuno parte sa parking sino to. Diha na sa taytayan lingkod unya kaila siguro sa kapusil ni halidagat kay pagdagan niya gipusil na siya. Mana naigo yang bukton. Kay kabot ko na diri hapla ko na sa ingon tong babae. Iluhod ko na nangay pa sa ilo. Nagitiwasan. Si Cebu City Mayor Michael Rama misalig sa bagong hepe sa Cebu City Police nga si Senior Superintendent Noli Romana sa pagsulbad ragyod sa nagkataas nga kriminalidad sa syudad. At hindi igbalo na si Romana ana katong broken glass philosophy. Niya kung imong nahon manggagmay niya mapadong ka sa dagko kaysa mag-una ka dito sa dagko o niya makalimtan ang daghan kay gagmay mudako na sana. Pero kaya nimo gikas kagagmay
dagan ka hantod mabuta taggo, nindot kay na. Kadua, drugs. Ikatulo, gambling. Andrea Patenya, News 5. Sumbong grave scandal ang ipasaka batok sa usa ka lalaki nga nagduwa-duwa sa iyang kinatawo samtang nagsakay kini sa usa ka bus. Wala makatiwas ang lalaki sa iyang biyahe ug sa iyang gibuhat tungod kay diretso kining gibalhog sa prisuhan. Wa niya damha nga pulis diay ang babae nga iyang tupad samtang siya nagpa-eksibisyon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gipasakaan na og kaso karong hapon sa Municipal Circuit Trial Court MCTC sa lungsod sa Dumanhog si Michael Uyanggurin nga taga-barangay Alambihod sa lungsod sa Argao. Kasong grave scandal ang gipasaka ni P1 Ruda Singson batok kang Uyanggurin. Ang suspek gipadakop ni Singson ni adtong Biyernes sa lungsod sa Dumanhog human magduwa siyang kinatausod sa series bus samtang paingon sa bagatang bahin sa probinsya sa Subo. Against public morals and decency, gibuhat niya sa publiko, and then one person is considered public. So, muna to siya mas haom jud ang grave scandal. Aksyon ani pailan gigagaso? Ha? Manya lang tubag na sa konser. Dito lang sa konser. Yan lang yung tubag doon. Matod ni Singson, katupad niya sa basi Uyanggurin ug napatung-an kini nila sa laing babae nga pasahero. Samtang nagdahi ang bus didto na sa dakbayan sa Karkar, iyang nakit-an si Uyanggurin nga nagtan-aw og pornografiya gamit ang iyang cellphone. Way kauaw nga gisugdan sa suspek ang paghinol sa iyang kinatawo. Unjust or kuat sa alarm scandal. Wala akong naghuna-huna nga pwede dahil sa grave. Nag-refer mong ko, nakulipungan na good friends sa women's na attorney. Si P1 Singson sa Marigondon Police Station sa dakbayan sa Lapu-Lapu off duty niadtong tungura hinungdan nga wala kini mangahas sa pagdakop dayon sa lalaki tungod sa posibilidad nga armado kini. Daling mibalhin og lingkuranan si Singson tungod sa kalaway sa iyang nakit-an. Iyang giingnan ang konduktor sa bus nga mohunong sa munisipyo sa lungsod sa Dumanhog aron dakpon ang iyang katupad sa bus. Si Uyanggurin nisuway pa sa pagpangayo og pasaylo kang Singson apan Wala ko dyan. Ray Pasaporte, News 5.